sugod mo hangyo ko ninyo, lingi asa inyo mga tapat. Unya ingna ha, bahalag walay ka-date sa 14. Basta kauban ang birhen sa pizza 11. Happy piyesta kaninyong tanan. So special kining maong adlaw tungod sa daghang mga rason. Una, it's a Sunday. It's the Lord's Day. Every Sunday is special because it is the day of the Lord. Amen. Ikaduha, it's the fiesta of Our Lady of Lourdes nga maoy atong mahal nga patrona. Ikatulo, it's also special because it's the World Day of the Sick. Adlaw sa mga masakiton. And finally, special kining adlawa, February 11, 2024. Dubli-dubli ang atong kalipay tungod kay kining atong simbahan. Gideklara sa obispo nga Diocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. Atong iampo ha, nga pinaagi nining maong shrine, mas mapadayag ang gugma ug kaluoy sa Dios alang sa tanang mga masakiton ug alang sa tanang mga masalaypon. In other words, kini para kanatong tanan. Amen. Sa Ebanghelyo ning Dominguha, nadungog nato ang mga pulong ni Kristo, buot ko mamaayo ka. Sa wala pa niya kiniisulti, isaysayan ta sa Ebanghelyo, si Jesus naluoy pag-ayo sa sanlahon. He was deeply moved with pity. The original word used by the gospel means compassion. So dili lang ni basta-basta nga kaluoy ba. Compassion means to suffer with. Kini nga kaluoy nagtuklod kang Jesus sa paghikap sa sanlahon. Sa kalihok nga giisip sa ilang panahon nga mahugaw ug dili gyud angay nga buhaton. Ang sanla makatakod ug maoy labing gikahadlukan nga sakit niadtong higayuna. Apan tungod sa iyang dakong kaluoy, gihikap ni Jesus kining maong sanlahon. So try to imagine this. Ang labing limpyo nga si Jesus nakighiusa sa labing mahugaw na sanlahon. Here we have an encounter between the wealth of God's goodness and the poverty of the human person. Mao kini ang sentro sa maayong balita. Ang Dios mianhi aron makighiusa sa iyang katawhan. Siya gyud ang Emmanuel, ang Dios makiguban kanato. Buot ko, mamaayo ka. Pagkanindot paminaw no? Ilabi na gyud kun kita masakiton. Adunay gibati sa lawas o kaha sa kalag. Mga pulong kini sa kaluoy o gugma. Buot ko, mamaayo ka. Mga igsoon, labi na alang sa atong mga kaigsuunan nga mga masakiton o maluyahon naa sa mga hospitals karon, sa mga balay tambalanan, sa mga bilangguan o sa mga kabalayan. Hinaot magpabilin kamong malig-on o masaligon. Sa Jesus nagtinguha sa atong kayuhan o kunmuduol kita kaniya, uban ang dakong pagtuog pagsalig sama sa sanlahon, iya gayud kitang ayuhon. Abi ninyo kining sanlahon naghatag nato og maayong ehemplo. Bisan sa iyang dakong panginahanglan o kaayuhan, wala baya siya mamugos sa Ginoo? Nasayod siya nga sa Jesus dili sama sa Jenny ba? Nga sinunsa imong pangayoon, ihatag niya. Igo lang siyang miingon, kun buot ka, makaayo ka kanako. Kining sanlahon midawat sa kamatuoran.
anaa sa mga kamot sa Dios ang tanan. Gusto niya maayo, pero sayod siya. Ginoo'y magbuot ana. Ang Dios mao'y labing na sayod, unsay angay, ug unsay makaayo sa tao. So we should take this wisdom to heart, especially when considering our own suffering. Hinumduman nato nga dito sa tanaman sa Gethsemane, si Jesus mismo miingon, "Amahan ko, kung itugot nimo, kuhaa kining kupa sa kasakit gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo maoy matuman." Luke 22 verse 42. Nakabantay mo? Maumao nga espiritu sa pag-ampo sa maong sanlahon. Mahimo, Lord, kuhaa, ayuha ko. Pero not my will, but yours be done. Nining kapistahan sa mahal nga Birhen sa Lourdes, atong gihandom ang milagrosong pagpakita ni Maria sa usa ka babaye nga ginganlan og Bernadette. Taghan ang mga dato dito sa Lourdes, France, mga nobles, notaries, officers, doctors. Taghan. Apan, ang mahal nga Birhen wala magpakita kanila. Dito siya nagpakita sa usa ka ordinaryo kabus na babae, si Bernadette. Batan-on, pero masakiton ug maluyahon. Sama sa iyang anak nga si Jesus, si Maria nagpili sa mga gagmay ug ordinaryong mga tao diha sa katilingban aron mahimong iyang magsasangyaw. Ang gibuhat sa Dios kaniya, gibuhat usab ni Maria ngadto sa laing tao. I hope this will inspire many of us, especially these young devotees of Our Lady of Lourdes. Mahimo ba itong pakpakan ng mga Lourdesians? Si Bernadette gisugo sa mahal nga Birhen nga magkalot dito sa matig-ang nga yuta nga gituuhan nga wala gyud tubig. Apan gikan sa maong yuta nga gikalutan ni Bernadette, midagayday ang tubig nga hangtod karon nagpabilin sa pag-agas ug paghatag ug kayuhan sa daghang katawhan. Importante kaayo ang milagrosong tubig sa Lourdes. Apan mas labing importante ang mensahe nga buot sa mahal nga Birhen isangyaw ni Bernadette sa tibuok kalibutan. Unsa man ang maong mensahe, build a chapel, come in procession, pray the rosary, pray for the conversion of sinners. Sama kang Jesus, ang mahal nga inahan, wala magtinguha sa iyang kadayganan kundili sa kaluwasan sa katawhan nga iyang giisip nga iyang mga anak. Gusto sa mahal nga inahan nga kita magbag-o, maghinulsol ug magpaduol kanunay sa Dios. Like a loving mother, Mary wants nothing but the well-being of her children. Nga igsuon, kumutan-aw ta sa kalibutan karon, gubat sa daghang mga dapit, pagkaguba sa kinaiyahan, pag-init sa kalibutan, pagtungha aning daghang kaayong mga binuang, fake news o misinformation, deep fakes, and many others, makaingon gyud ta, nagkaduol naman ang katapusan. I'm not trying to be a prophet of doom. I'm just trying to help you see the truth and understand what's going on. Kung doon na may panahon nga labing angay tang magbag-o o maghinulsol, kinina, karuna. Si Maria nagpatukod og simbahan, dili aron nga siya mapasidunggan, kundili aron nga ang mga masakiton og masulubon adunay kadangpan. Aron nga ang mga masalaypon og ang mga makasasala adunay kapaingnan og labaw sa tanan. Aron kada adlaw adunay magampo alang sa kaluwasan sa mga kalag.
Abin ninyo mga igsoon, sulod sa daghang mga katuigan, ug hangtod karon, kini ang nahitabo, matag adlaw dito sa International Shrine of Our Lady of Lourdes in France. Ug kining mga butanga, mausay atong gilauman nga mahitabo matag adlaw dinhi sa atong Diocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. May this church be a house of prayer and devotion, a refuge of the sick and of sinners. May all of us find joy, peace, and consolation here in the shrine of our Blessed Mother, in the house of God, our Father.